Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan nga nagtan-aw ug naglantaw dinha sa YouTube. Akong greetings ninyo. Ug ako gyud nga timbayahon ang atong mga mag-uuma ug mga mananagat. Ingon man usab ang atong mga magtutudlo sa publiko ug sa pribado nga eskwelahan. Ako pod nga timbaya sa mga nagtrabaho dinha sa Kapitolyo dinhi sa Misamis Occidental, ingon man usab sa atong mga city hall, mga munisipyo. Hinautunta nga bisan sa kalisod sa panahon karon ining pandemic sa gihapon on time kitang mo report ug maningkamot gayod nga mahamahimo ang atong tagsa-tagsa ka gimbuhaton. Ako pod kanunay nga giampo ang atong mga local leaders. Be assured of my prayers sa atong gobernador, sa atong mga congressmen, sa 1st ug 2nd district, ingon man usab sa ato nga congressman sa party list, si Congressman Ben Canama, sa ato nga 1st district, si Congressman Diego T, sa atong 2nd distrito, si Deputy Speaker Congressman Henry S. Waminal. Hinautunta nga kamo anaa sa mayong panglawas. Ang ato karong ebanghelyo nining adlawng Lunes, Hulyo 20, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Unya pipila ka magtutudlo sa balaod og mga Pariseo miingon, magtutudlo buot kaming mutan-aw kanimo nga maghimog milagro. Pagkadautan ug pagkawalay pagtuo sa Dios sa mga tawo niining panahona, mituaw si Hesus. Milagro ang inyong gipangayo kanako. Dili ako muhimo niini. Ang milagro nga ikahatag ko kaninyo mao ang milagro nga nahitabo kang Hunas nga propeta. Ingon nga si Hunas 3 ka adlaw ug 3 ka gabii didto sa tiyan sa dakong isda. Ang anak sa tawo usab 3 ka adlaw ug 3 ka gabii sa ilawom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tawo sa Nineveh mamangon ug musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Hunas. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug musudya kaninyo, kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makaniadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kay kang Solomon. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon gahisgot bahin sa request sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod. They told Jesus to perform a miracle aron daw sila mutuo. Kini bitawng mga tao bitaw ba nga gusto lang nila nga they want to trap Jesus. Gusto nilang bikton si Jesus. Apan, tungod kay si Jesus, Dios og manunobos, Dios og tao, iyang naaninaw ang mga pagbati sa mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo. Muna nga mingon siya, pagkadautan ug pagkawalay pagtuo sa Dios sa mga tao nining panahona. Tinuod yun, no? Murag, maupod ni ang nahitabo karon sa tibuok kalibutan. Tungod kay ang mga tao murag miinanay na nga wala mo salig sa Ginoo. Ug tungod kay wala mo salig sa Ginoo, miabot ang pandemic nga mao ang coronavirus. Hinaut-unta nga kini maoy mudala ka nato nga mobalik kita sa Ginoo, nga kita muduol og muluhod. Murag ang mga tao na hinuon murag nihinay naman pod ang pagtuo sa katawhan. Yadtong unag yun, yadtong mga Marso 16, Marso 17, Marso 19, hangtod na sa unan nga mga adlaw sa Abril, daghan kayo, puno kayong paglaom, puno kayo ang pagtuo. Pero karon daw mihinay ang pagtuo sa katawhan. Tungod kay wala naman kayo sila, wala naman kayo, dili naman kita makakita sa mga Facebook ug uban pa nga mag-ampo gayon aron mawala kining pandemic. Ato gyud ni ibalik-balik ha nga kinahanglan gyud nga mubalik og mudangop kita sa Ginoo.
We have to show that only in God we trust, that only in God has power to kill this virus. Unya mo na nga mobalik kita sa Ginoo, ang atong Ginoo murag napungot sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseyo. Kay gihagit man siya, giingnan siya, paghimo ka namo, atubangan ka namo, aron mutan-aw kami nga ikaw maghimog milagro. Kana bitawng lisod kaayo, kana bitawng mura pag gitrap nila ang Ginoo nga diha paghimog milagro. Unsa man aron kamo motuo. Dili man ingon ana ang mga buhat sa atong Ginoo. Ug bisan pag muhimo og milagro ang atong Ginoo, pero ang mga tao, ang mga magtutudlo sa balaod og mga Pariseyo, wala may pagtuo. Sa to pa, miracles happen only if people will have faith, if people have faith in the Lord. Pero dili gyud ta makahimog milagro kung ang katawhan walay pagtuo. Muna nga ningon si Jesus, dili ko pagkadautan gyud ninyo o pagkawala gyud pagtuo ninyo sa Dios. Tungod kay naghangyo kamo nga nangayo kamo og milagro, dili ako mohimo niini. Ang milagro nga ikahatag ko kaninyo maura ang milagro nga nahitabo kang Jonas nga propeta. Ingon nga si Jonas tulo ka adlaw ug tulo ka gabi didto sa tiyan sa dakong isda. Ang anak sa tao usab tulo ka gabi ug tulo ka adlaw nga anaa sa lawom sa yuta. Una sa tanan, murag usa na usab kini ka propesya. This is a prophetic message of our Lord Jesus Christ because He did not only reiterate what happened to the time of the prophet Jonah, pero iya pod nga giunhan ang mga magtutudlo sa balaod og Pariseyo sa mahitabo kaniya. Kay mao man kini, kining gihisgutan niya nga ang anak sa tao adto sa yuta sa tulo ka gabi ug tulo ka adlaw ug human ni ana siya mabanhaw. Sa to pa di ay ang gihimo sa atong Ginoo usa di ay ka prophetic message para sa mga tao nga walay pagtuo. Sa mga tao sama sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseyo. Unya, mingon dayon siya, hinumduman ninyo. Iya yung giklaro dayon, hinumduman ninyo nga duna pa'y labaw. Labaw pa sa kang Solomon. O duna pa'y labaw dinhi kay kang Jonas. Ngay pasabot sa atong Ginoo nga duna pa'y labaw dinhi kang Jonas. Duna pa'y labaw dinhi kang Solomon. O kini mao ang atong Ginoo si Jesucristo. I have said this already in the previous reflections that Jesus is the fulfillment of the prophecy of the Old Testament. That Jesus is the fulfillment of the Old Testament and the New Testament is the completion of what has been prophesied in the Old Testament. Ug mao gyud kini ang gihimo nga sulti sa atong Ginoo. Mga tao nga walay pagtuo pero nihangyo aron lang siya yubiton pero lawom pugayo og sulti ang atong Ginoo sa diyang miingon siya dili na ko mohatag og milagro apan adunay milagro nga inyong hinumduman nga mao ang milagro nga nahitabo ni Jonas nga mahitabo usab sa anak sa tao sama nga si Jonas didto sa tiyan sa isda sulod sa tulo ka gabi ug tulo ka adlaw ang anak sa tao adto usab sa yuta sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Sa to pa di ay gipanagna ni Hesus ug wala sila makabantay niini. Unya giingnan dayon sa atong Ginoo, duna pay mas labaw pa dinhi kay kang Jonas. Duna pay mas labaw pa dinhi kay kang Solomon. O kini mao ang atong Ginoo. Mao si Jesucristo, our Lord and Savior. Salvation is possible only in the Lord Jesus. Tungod kay siya mao ang katumanan sa mga panagna sa mga propeta sa karaang testamento. There is salvation because of Jesus. There is hope because of our Lord and Savior, Jesus Christ. There is hope that there will be peace and harmony provided people will bend their knees
and come to Jesus. Nindot yun kaayo no kung kanabang pirmi lang yun unta nga makakita kita sama sa nahitabo niadtong piyesta sa Birhen sa Kuta nga daghan gyud kayong mga tao, daghan gyud kayo ang mga tao nga gusto gyud nga muhikap og aron maluwas. Nya daghan gyud kaayo ang mitambong sa Santos nga misa. Dinhi gyud atong makita alas 6:30 pugod sa buntag. Daghan kayong mga tao. Alas 8:30 daghan kayong mga tao. Labi na gayud dinha sa hapon sa niadtong pizza 16. Daghan gyud kayong mga tao. Unya bisan ulan daghan gyud kayong mga tao unya gadalag payong andam gyud sila daan nga kay balo sila nga muulan pero duna gyud sila desire to really receive the Lord in order that they will be saved because they know that there is more than this in the Holy Eucharist. There is Jesus who will be received in the during communion. Muna nga nindot yun kaayo kung ang mga katawhan ba pirmi lang yun nga naa sa pag-ampog pangamuyo. Muna nga hangyoon ako nga dili bata pareha sa mga magtutudlo sa balaod, mga pariseyo. Kini bang mga magtutudlo sa balaod og pariseyo mao ganing mga tao nga mga learned, mao ni ang mga tao nga mga dunay kinaadman. Unya kun dunay gud kinaadman lisod jud kaayo. Kana bang nagkanabitang we become proud o kining kun ikaw gud usa ka kanabitang usa ka dunay bay gitawag og nakay garbo nya dako na kay kagarbo tungod kay dunay kay dakog kahibalo usahay mo underestimate sa atong mga kaigsuonan nga walay grado. Pero timan-an yun nato ha na ang gingharian sa Dios wala baya gihatag sa mga makinaadmanon kundili sa labing ubos nga binuhat sa Ginoo. The kingdom of God is revealed not to the learned but to the merest children of God. Nga naman tungod kay importante gyud kaayo ang pagpaubos. Mao na nga kung ikaw mo yamiin, sige ampo, wa man ay epekto. Remember, there is always the divine justice and you will be asked what you have done at the end of the world. Mao na nga divine justice unya ato yung hunahunaon nga kini bang mga magtutudlo sa balaod og ang mga pariseyo usahay garbura ang gahari nila ug dili sila mutuo sa mga mapaubsanon mga simple nga mga tao nga magampo ug magluhod ilang yamiran pero timan-an gyud nato ang tao nga naghupot og baso nga puno na sa tubig dili gyud mapun-an pero ang tao nga mapaubsanon nga miila nga siya kulang tagaan siya sa Ginoo. Ang mga di manungtanan nga mga makinaadmanon hambugiro pero kadaghanan gyud sa tao nga nagtuo nga sila puno na sa kinaadman murag ilang i-disregard ang atong mga maymay, ang atong mga istorya. Pero hinaut unta nga kamo muabli sa inyong kasing-kasing nga bisan sa usa ka simple nga tao duna kini siya'y ikasulti ug duna ni siya'y ikahatag aron kita maluwas. Duna pay mas labaw pa ni Jonas ug ni Solomon. Ug ang Ginoo nga si Jesus mao ang labaw pa kanila apan iyang gipanagna ang panghitabo nga moabot ang panahon nga siya mabanhaw. Hinaut unta nga mao ni atong panaminan nga dili di ay tanan nga atong nahibaw-an insakto para sa atong kaluwasan. Duna di ay mas importante pa nga magpaubos aron hatagan kita sa grasya nga atong gikinahanglan. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Uy, ako diay nga pasalamat ha sa katawhan sa Misamis Occidental nga mitabang mi ayuda mi halad
ngadto sa panahon sa Santos nga misa, labi na gayud nila ni Nanay Cynthia, nila ni Coring, nila ni Gina, nila ni Teban, nila ni Erwin, nila ni Aaron, nila ni Darcy, sa tanan yun nga mitabang ni Elizabeth o ni Raul, Elizabeth Fernandez, ninyong tanan, ang tanan nga mitabang dinha, labi na yun si Sister Fe, Sister Hazel, o si Luloy, nga ug ang mga manililhig in town dinha sa shrine sa Birhen sa Kuta. Ug labi na gayud ni Father Ondo Roma nga mao ang atong rector sa Our Lady of Birhen sa Kuta Shrine sa Archdiocese sa Osamis. Akong usbon ang pangaliya sa Mahal nga Birhen Maria, magdala ka atong panalangin sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.